Ayo. Ayo. Oh, saya to mare. Papalitan ako og Colgate nga close up mare. Colgate nga close up. Ay, nagay imo nga ana mare. Colgate or close up? Colgate nga close up lagi akong palito nimo. Oh, gani. Magpili kas do ha. Colgate or close up? Colgate nga close up. Colgate close up. Magpili nga ana mare sa imo ana. Basta ka ng pangana. Colgate nga close up. May tukrut-krut mo mare ay. Okay na lang mare oh. Close up din eh. Di na mao. Gani na lang. Colgate nga close up katong puti og unod. Close up gani ni. Close up gani ni mare. Colgate nga close up man. Colgate nga close up man. Wala ko ana mare oy. Ako na amang pulong tindarahan ko eh. Kapag ko pa mamalik. Sige mo ingo na Colgate or close up. Wa mo ana, di na lang ko mapalit. Kaya may Colgate nga close up mo din tindahan mo diha. Di mare atong sa laing tindahan gud. Sa Colgate. Ato na po, kaya sama, di ba mo kumplito, di ay?